Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong panayong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron Santiago Apostol ang kalig-on sa pagtuo sa tibuok kalibutan, labi na natong mga Katoliko nga dili unta kita mabuntog sa mga tentasyon o sa mga gahom nga kalibutanon. Ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo sa kalig-on sa pagtuo o kaayuhan sa ilang lawas o kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himoa nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton og liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Nining higayuna si Samuel nag-alagad sa Ginoo ubos sa pagdumala ni Eli. Niadtong mga adlawa, panagsa na lamang musulti ang Ginoo ug dili nasagad makita ang panan-awon. Usa ka gabii ni ana, si Eli nga halap na naghigda sa iyang lawak. Natulog si Samuel didto sa santuaryo sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa mukaadlawon, samtang nagsiga pa ang mga suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon, Samuel, Samuel. Ug mitubag siya, di ara ko. Ug miadto siya kang Eli ug mingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Apan si Eli miingon, wala akon magtawag. Balik pagkatulog, busa miadto siya sa iyang lawak ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mibangon ug miadto kang Eli ug miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, sir? Apan miingon si Eli, wala ako magtawag kanimo, anak, katulog pag-usab. Niining tungura, si Samuel wala pa makaila sa Ginoo ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya ug miadto kang Eli ug mingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo maoy nagtawag sa bata, busa giingnan niya si Samuel, balik ug higda ug kun tawgon ka pag-usab, tubaga siya, sulti Ginoo kay mamati ang imong sulugoon.
Busa mibalik paghigda si Samuel. Unya mitungha ug mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mitubag, sulti Ginoo, kay mamati ako kanimo. Midako si Samuel ug ang Ginoo nag-uban kaniya ug walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Ug nagtuo ang tibuok Israel gikan sa Dan kadto sa Berseba ta si Samuel propeta sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ani ako Ginoo, niani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ani ako Ginoo, niani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nagahulat ako sa Ginoo, ug miduko siya ngarikan ako. Bulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo, nga wala magsimba sa Dios, wala mahisalaag ngadto sa bakak. Ani ako Ginoo, niani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo halad, wala ka mo buot. Apan mga dalunggan ngay nablihan, aron pagsugot sa imong gihatag kanako. Halad nga hinurot pagsunod, o halad bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unya miingon ako, ania mianhi ako. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako ang pagtuman sa imong kabubuton, o Dios ko. Mao ang akong kalipay ug ang imong balaod, ania sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo,
Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Hesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Hesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tao nga nag-anto sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibangon na si Hesus og milakaw. Migawas siya sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon og ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Hesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Hesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga, o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dako gid ni nga porsyon sa trabaho ni Hesus ang pagpagula sa mga yawa niya, pag-ayo sa mga masakiton ug ang pagsangyaw sa maayong balita. Niya mao ni ang iyang gitawag og sugo niya, misyon sa iyang pagpakataos kalibutan. Niya iya ning gipasa ngadto sa iyang mga disipulo, labi na gid sa iyang mga apostoles ug kanatong tanan nga gibunyagan. Magpagawas tag mga yawa, niya mag-ayo tag masakiton, niya magsangyaw sa maayong balita. Lingiyay mong tupad ing na nakatuman kani? Nakatuman? Basin baya, imbis mo pagawag yawa, ni padaghan tag yawa. Imbis nga maayo nato ang masakiton, ni samot na noon ang sakit. O imbis isangyaw ang maayong balita, ang daotang balita na noon mo yung nasangyaw, libak na to the max. Kumusta marong ato mga government leaders? Kinsa Manila ang duol-duol nga nakatuman aning misyon nga magpagawas og mga yawa, mag-ayo og mga masakiton, nya magsangyaw sa maayong balita. Ang kampo ni Marcos, ni Duterte o sa mga Pinklawan. Kamo nalay kuan kanang analyze ana, no? Kay nag-angat naman ang eleksyon, hisgot na ta karon kay na may daghang gahisgot na sad og eleksyon og impeachment. Di na ta mo repeat the same mistake. Ug unsa may atong mistake nga mo allow gid ta anang mga yawanon nga mga politicians. Ug unsa may timaan sa yawanong politicians,
kana bang mahimo silang manggihatagon panahon sa kumpanya o sa eleksyon. Manggihatagon kay sila kusog, kay sila manghatag og kwarta basta panahon sa eleksyon. Bantayan gina nato kay inighuman anang eleksyon ug mudaog na sila mangawat nagdaghan kay kwarta. Mao na sila yung mga yawanon nya ato ng pagawason. Pagawason na natong mga yawa. Ug unsa may atong gamiton? Ang gigamit ni Hesus. Diri sa unang pagbasa, mausa niyang gibuhat sa Ginoo nato, usahay dili na lang kaayo maklaro kay matud pa diri sa atong unang pagbasa niadtong higayuna dili na kaayo makita ang mga milagro nya di na sa kay mabati ang Ginoo. Ambot ka karon basig ni samot no ana. Pero ang Ginoo di mosangpit gid nato. Muna si Samuel nga batan-on pa gisangpit sa Ginoo. Samuel ana. Unya ang sakto di ay response aron gyud mawa ang yawa kay kanis ang yawa kusog unsa kay nimo sangpit nato. Mingon sa ni Siano ana. Gilingay mo tupad ing nakapila nakagisangpit si yawa ina. Oy kanang yawa 24/7 magsige nagsangpit nato. Oh, ari sa hunahuna, ari sa atong mga makita. Oh, kana deng nay mo agi dia mubo kay short. Siano tanawa. Tanaw saga. Wala nang yawa gud. Sangpit man na. Nabisag ka mo, tanawa, di ba, inigana ni mo cellphone, ingnon dayon ka, kisabay nga ni mo, Cristel, tanawa, niya maglagot sa ka, kay naglagot ka nang imong nakita, awa, nagiyawaan na ka. Ang Ginoo, ingon na, sad, musangpit sa na siya, siyano, niya ang atong tubag di ay, sulti Ginoo kay, mamati ang imong sulugoon. So ang una ginatong buhaton aron mawa ang yawa ato gyung dawaton og puy-an nga kita sulugoon sa Ginoo. Sulugoon sa Ginoo. Nya kanunay gitang moingon iniganhi nato sa simbahan, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ayaw simba din nga mianhi ako Ginoo aron magampo nimo hinaut unta nga tumano nimo ang akong kabubuton. Ang Ginoo nanoy nabali nanuna mingon ka mianhi ako Ginoo aron pagpatuman sa akong kabubuton. Nya magsige pa jud kag mahais Ginoo nganong wa man nimo gihatag Ginoo nganong wa nimo gihatag. Ayaw ingna mianhi ako Ginoo. Ikaw na ba kamo kuno ready go. Ania ako Ginoo mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nya nganong sakit man kani akong tuhod Lord. Nya moingon ang Ginoo kay duol na ang katapusan. Hapit na kadi kalakaw. So dili na ka magsige ingon Ginoo ayuha akong tuhod ing na lang matuman ang imong kabubuton. Ana. Nay sakto. Sawan, unsa maroy kabubuton sa Ginoo para nato para sa January 31? Uy, unsa man ang aslat inyong paliton? PSSPP. Sa atong Pit Senior seremonya sa pagsangyaw sa paglaom. Mao na siya ang atong misyon, isangyaw. Nya unsao man nato pagsangyaw sa mas gibuhat karon didto sa Basilika, sige silag nobina daghan kayong tao, sus tao daghana murag mga Zoom tan-aw nato. Pila ra ka kabuk nila ang niingon ana kanang niduol diya sa Basilika ba. Pila ra ka kabuk ang niingon ania ako Ginoo mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. No? Kasagaran gid ana gasige ingon Ginoo in taon ihatag. Ginoo ihatag. Ginoo ayuha ko. Ginoo usbaning batasan sa akong bana. Ginoo buwagan na unta niya iyang kabit. Ginoo muundang na untag suyop ning akong anak.
Ginoo ihatag na taning bahin nako sa among kabahinanan nga giilog sa akong igsuong animal kay tanan. Ginoo tagaan na unta mig lugar aning among silingan nga gikural na manoning among agianan. Ginoo daghang kitag hangyo sa Ginoo. Pero minos kaayo ang pag-ingon, Ginoo mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Aron mo ingon dayon ta, sulti Ginoo kay maminaw ang imong sulugoon. Kay kun wa ta ani nga maong disposition, ang yawa mo'y kusog kayo musulti nato. Ang yawa, magsige man nag-ingon nimong yawa, na nisimba tong inyong silingan ay nga daw kayo. Tanawa ra gud, nya magsige sa kag-ingon, Ginoo kanus amo na nimo patya ng animal. Wa na sa imong pag-anhi dinhi mo ra nakagiyawaan. Kay makuan man ka, madaman ka siyawa, pero inig-ingon nimo sulti Ginoo kay mamati ang imong sulugoon, moingon dayon ka, Ginoo unsa may imong kabubuton na para nako alang ining animal na kong silingan. Nya moingon dayon Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Wa na, tapos na ang usapan. Unsa kay kabubuton sa Ginoo para ron ni President Marcos? Ambot lang. Unsa kay kabubutos Ginoo para ni Vice President Sara Duterte? Ni former President Duterte nga gipriso dito ron sa ICC. Unsa kay kabubutos Ginoo? Unsa kay kabubuton sa Ginoo para sa mga congressmen o sa mga senador? Magsigi og impeachment? Gasto na sa tag billions para anang impeachment? Unsa kay kabubutos Ginoo para niining iyang gipakita nga dagko kaayong korupsyon sa flood control, sa PhilHealth, apil na sa uban natong mga sector, education, sa customs, sa LTO. Unsa kay kabubutos Ginoo diha? Tubaga. Unsa kay kabubuton sa Ginoo para sa simbahan? Karon, kitang mga Katoliko dinhi sa Pilipinas. Unsa kay kabubuton sa Ginoo sa atong mga obispo, sa atong Santo Papa, nining pag-atubang sa krisis sa relasyon sa mga nasod, nga murag sigig yung hulga-hulga nga maggubat ang dagkong mga nasod. Ana, magsige lang tag kolekta, magsige lang ta og katog diha sa Adoration Chapel, magsige lang tag luhod, kubal na kay atong tuhod. Unsa kay kabubutos Ginoo? Si Kristo sa atong ebanghelyo nagampo siya. Pero daghan sa kay siya gibuhat nga mao ang pag-address sa panginahanglas mga tao. Tiaw mo kadtong gidda ang tanang mga masakiton o giyawaan didto sa balay nga nilang Simon og ni Andres. Giayo gid niya ang tanan. Dili ra siya kutob sa ampo. Pero pag human ayo nila, kaadlawon pa, nag-ampo siya. Balansi kayo ba? Naay ampo, na asay buhat. Mo nakita din ampo, o niya, palit og slat. Niya, palit og slat. Sunod? Ang saan naman sad? Ampo. Oh. Maubita na ka nang magsigig ingon ako, anak kong mga malls karon o bisag asa ko maglakaw, nalay mo kalit, Father Siano. Pwede pa picture pa din, kay magsigi, dyan kong tanaw ni mo. Niya, mo sekreto din kong gongong, niya, nipalit kag slat. Muhilom dayon. Pero nasa uban, excited kayo, yes, Padil, palit na kong slat, oy, bago pa gani. Yan mo pa picture din ni gani, maingon dayon, Padil, dito na ko sa imong opisina, palit na kong slat, na pwede na ka mamatay. Nga naman, suod ay kay mos Ginoo. Ana. Sige, i-update mo sa atong slot, ha? Nga kanilang usang ko anto unahon taning atong Santo Niño. PSSPP.
Pit Senior selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. As of yesterday, ang atong halin niabot nag 1,341 ka slots, na apay 8,659 ka slots nga available. Mahurot ka ni karong January 31? Sobra pa, pasubraan na to. Muna, akong giingnan na ang atong PPC o PFC na ilang immobilize ang atong mga chapel leaders. So, kinsa to mga chapel leaders nga naminaw ani karon nako, immobilize ninyo ang inyong mga officers, tagai og mga sobre ang tanan nga mga pamilya, niyaing na sila kutob sa dunay ikapalit og slot or ikahulog sa sobre pahuluga. Niya kolektaha sila before January 30, niya i-remit diri on or before January 30, niya ato na siyang tigumon tanan aron nga himuon natong slot para sa PSSPP. Ang kapila may ihog nila Father, love offering. Og makaabot sila sa usa ka slot, 100 pesos, niya 5 sila ka membros pamilya, tag 100 pesos, awli 500. Kung tag piso ra ilang mahog, 5 pesos. Og tag 10 pesos, 50 pesos. Pero wa gid sila ikahog, alain na ng istorya. Di ko motoo na no? Di na ko motoo. Murag imposible na kaya na wa gid sila piso des ilang ilang pamilya. Mo na suruya gid tanang pamilya. Ayaw gyud sa iloi apil na to mga manuyupay, katong mga sugarol, katong way simba-simba. Duula, ana kamo mga chapel leaders. So niay daghang sobre nato dinis parokya, na des mga bangko panadaan na ninyo. Nya isuroy-suroy na dito. Nya kolekta ha, iniguman. Pero ayaw lang sa isod sa inyong bulsa ang inyong ikolekta ha. Basig maingon sa mo, kapoy kikuglakaw, kuhaan lang ni nako. Ala, mga miligro gina inyong kinabuhi. Kaya ang atong auditor, mao man ang Holy Spirit. Basig luos lang sa mong pangulikta dito niya, inyo rin gisod. Ako na lang mag-slot, ani pa dire. Pero yung inyo nang i-remit dire, niya, moingon mo pa dire, wagin may bugas niya. Tulo ka adlaw na nakong suro is mga balay, mao ni akong natigom, nya wagin mi bugas, luspad na kay kugnaong. Ako haan din nato tingali naggamay nya atong tagaan ka. San lang og mga 10 kilos atong ihatag nimo. Aron makapadayon kag soroy pero i-remit usa diri ayaw kwa agritso. Ana ba? Mao sad na ako bitaw, ako pari man kuno nya naman ta dinhi Finance Council. Nya sila man ay gamonitor sa atong tanan nga income kani bisan kaning akong assistant Father Bensi mo na among sabot ang tanan gid namong madawat nga kwarta bunga sa among pag-exercise sa among pagkapari, blessing, misa, unsa pa na diha kaning mga donations i-remit gina ngadto sa atong Finance Council sa atong opisina. Unya og naa mi panginahanglan mosuwat rami musuwat ana nga nagkinahanglan ko ani mo hatag sa taog mura na ba og ang simbahan na mo inihatag kana mao nay atong gitawag og pagsunod sa kabubutos Ginoo. Muna mga igsuon, dako kayong problema karon sa atong nasod kay ang atong kadaghanan sa mga leaders labi na sa politika naningkamot nga ang ilang kabubuton maoy matuman. Karon ay sige na sa hisgot anang impeachment. Nako, pastilan pagkadako rabas gasto ani. Unya dako nakaitag utang. Nya dako kayo ang naskam last year og sa niaging mga years, trillions na og pesos ang nawa ghost project, substandard projects. Nangawa nga mga kwarta katong gipamaligya nga gold katong Maharlika Fund nga pila sadto ka billions of pesos nawa na katong dihang gikuha sa PDIC nawa na sad nya karon pun-an pagid aning impeachment nga wa gyoy para nako wa gyoy kapuslanan aron mabawi kining mga nangabungkag nga balay. Pasalamat kita sa atong DPR
nagsugod na tagtrabaho na atay mga more or less mga 54 kabalay ang atong mabuhat. Pakpakan nato mga nanghatag. Ato yan ang isugod og report basta nanay mahuman nasugod na gid tagtrabaho. Muna arang-arang panigjutay kay naatay agi. Kanang uban diha nga mo'y gitugyanan, wa giagi niya, mag-impeachment na sad niya, kibawat anang impeachment, politika man gyud kay na, hala, hinatagay na sa kwarta para lang gyud ka mo pirmas impeachment. Din alang kataana, no? Sugot pa mo, ana? Katong impeachment ni aging tuig, tag pila katoy gasto ato, 10 minos tingali, naagitos mga 100 billion siguro ang gasto ato. Ana. Maura. Ana. Sus, dakuha, kwartaha. Ihatag pala ng 1 billion din ni Santiago, Compostela. Unsa kay inyong paminaw, tagaan tag 1 billion. Atong dawaton, dili. Ha? Gikan sa flood control? Ako di ko mudawat maingon ko ipaayo na dito adtong mga balay nga napadpad sa flood control. So ato tinging dawaton atong ipaayos mga balay patukod nato pero atong gamiton dinhi nya tabangan natog kaon basig matuk-an tang daghang ing namatay kinabuhi nya kita dinhi hab-hab tag maayo. Pero di ta kahibaw ato lang sang dawaton. Na ang atong kinabuhi nindot gyud kon magsubay sa tawag sa Ginoo. Matud pa ni Kristo sa dihang gipangita siya, Ginoo nangita nimo ang tanang tao. Para karon ba nangita gyud mga tao ni Santo Niño, pero si Kristo wa magbase sa iyang buhat diha sa gustos mga tao. Unsa may iyang giingon? Mupadayon ko sa unahan kay maoni ang tuyo sa akong pag-anhi sumala sa akong amahan. Padayon yun. Dili ta mag-agad anang isultis mga tao, ang isultis Ginoo kay makaayo gina sa tanang tao. Pero kana lang isultis pipila ka tao, ay sus, makahatag lang nagkasakit. Nautunta nato mga leader sa simbahan o sa gobyerno, labi na gyud kita maminaw tas Ginoo nya makita ni dinhi sa atong parokya pinaagi sa atong pagsigi og suporta sa atong mga proyekto kaning pagpamalit og slots. Mahurot gani ning atong PSSPP karong Domingo, mahurot na ni, makaingon gyud ko daghan gid ang naminaw sa Ginoo dinhi. Pero wa ra gyapon ayo mga bungol ni mga tawhana basig mga gipangyawaan ni kauban ni adto mga giyawaan nga wa mapapahawa ang yawa. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Lingi ing na iguli nako manghingili nako giyawa. Sige. Na iguli nako sa amo manghingili nako giyawa. No, ana di gina nimo buhaton ikaw giyawaan. Sige, manindog na ta mga buutan. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa tanang maayong butang ug iyang gahom. Busa muduol kita kaniya nga masaligon og muingon, patalinghogi kami Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga taliwala sa mga pagsulay ug kalisdanan, ang simbahan padayon ug makanunayong mosalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga ang Ginoo mohatag og paglaom ug modasig kanila nga nagtilaid sa kalisod, sa kakabus, sa kagutom nga tungod sa inhustisya, nahikawan sa pagkaon, panapot o sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga sila nga naguol ug nahangawa, makakaplag og kasiguruan diha kang Kristo ang ilang matuod nga dangpanan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga sila nga adunay balatian ug nabug-atan sa ilang mga palasanon, makakita kang Hesus diha sa ilang mga pagsulay,
magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Nga ang mga nanagsubo, mitaliwan nilang mahal sa kinabuhi, makakaplag og paglaom ug kahupayan diha sa pagkabanhaw ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Nga ang tanang namatay nga nagtuo kang Kristo, makapahulay na sa walay katapusang kalinaw sa langit, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among pagampo, nagituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini motubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming uli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat nag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo,
Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pagdaygo ng imong ngalan,
Nagpahayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hahangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am to serve and love you. I have left everything just to follow you. Here is my heart. Here is my mind. Here is my soul. Here is my whole self. I am for you and you alone. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento mag-alagad unta kanimo
sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gahom sa Ginoo. Pagpapahawag yawa, pag-ayog masakiton. Matpan mahitabo ra ni kung magsigi gitag sunod sa Ginoo dili sa atong kaugalingon. Salamat sa nagsunod sa Ginoo, padayong namalit natog slots ang atong grace niabot ng atong halin og 166,160 ka slots, napay 533,840 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 307 pa ang atong nadawat. Ang atong PPSC para ni sa atong ongoing nga mga projects dinhi, ang atong halin niabot nag 93,520 ka slots, naapay 6,480 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Na ay 162 slot challenge ni ini nga tag 16,200. Ang ato sang DPR nagpabilin nga ang atong ma-covered mga 54 pa kabalay. Atong huwaton og mo increase ni siya, pero padayon tang mudawat tag 100 pesos per slot. Unya o gusto mong usa ka balay inyong sponsoran, mga 60,000 ang atong budget, kay dako-dako na giron kay ato mang butangan og CR. Ang gamay nga CR ang atong kada balay nga gihimo, kay may daghang ni suggest nga butangi sa CR pader kay gibanlas ra ba na didtong lugar hawan king palibot wa na kay kasuksukan. Lisod kayo na kagnigo og silhig nga. Mao na ang ato lang sa butangan, so mo increase gyud ang iyang cost ani, pero naghimo patarog usa ka balay para makita og unsay cost nya og mahibaw-an niya ako lang lang i-announce, pero naara gyud aning mga budgeta mga 60,000. Unya dakong importante nga hotdon day natog palit ang atong PSSPP. Tagaan nato nig dakong pagtagad kay karong 22 magsugod na ang atong Novena Masses para ni Señor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Ang atong Novena, minor Novena kaning alasay sa buntag, nya major Novena, High Mass inig kahapon alasay sa hapon. Ang atong halin niabot nag 1,341, napay 8,659 ka slots nga available. Muna immobilize nato ang ato mga chapel leaders o kitang mga nia aktibo simbahan, magsuroy-suroy ta, manghatag tag envelope kay more than 60,000 ko ta din hitanan sa Compostela, dalas mga kabatanunan o mga kabataan. Mamalit lang nag-slot tag sa kabuk, kaning 8,000 dali rin ni mahurotay, no? Sa pagsuroy ra gyud tingali. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayko ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon.